爸爸，我开门。干那单人家的口里去呢？单家的口里去的能为的？喂，爸爸。我是。哎呀，很紧闭啊，很紧闭。哎爸，那弟弟哪不来呢？哎妈！爸爸，我洗地老不来呢。大奎木，这是你。大奎木，什么的？Aduh ke siya. Ay pa thong da ge ba. Asa po kayo na imi? Kano man daw di ba? Masih kang ni ba? Masam je pojat ke ba ina? Sino pila ko ya ba? 哎，下礼拜的都俺个没吧？我 Asa po kayo na dana? Ay na ba nupi ato pam ko ina tra? Lam shin bia. Nang na siya keng ga wa dong ang. Ay gi sami na mi nupi do. Ay gi siya. Nang ay shawar di nang ku pak cha ka ni nang.